Ay nga hiwi, bukid nga nagpungase, kahoy nga balete, baboy nga bahugite. Wow! Time pa nga naapil maning baboy. Madyong adlaw mga kahagawhaw, nindot sa panahon karon ug mangita na putag lingaw. Ingon sila nga kung naa ko noy mga batan-on naapoy mga tiguwang, so ato ning surudyon karon. Huna-huna sa tag-on say atong unang buhaton, ug diretso na ta mulakaw ani. Hinay-hinay lang tagtikang diri kay basig masapit ni. Og hala larga, tanaw na to ning pinahangad nga kamera, pag nakita tong kugmo ning dapita. Ug nakatuod mo aning dapita, mao ning lugar nga ang pinakadaghan og karaan. Karaan nga balay, karaang tao, karaang katid, karaang kahoy, ug karaang baboy. Time pa nga nung naapil man yun yung baboy. Ug magbakta sa tadiring dapita, pastilan kanindot ba aning lugara? Kahimos ba jud aning babudya? Ug nakatuod ka aning lugara, mauning lugar sa mga karaan. Ambot ug asa ni nato makita. Nindot ra ba jud ang ilang mga kadagatan? Lami man dire ka nang dit-ditan ba? O tanawa ra ay, di ba rang ka overlooking? Klaro pa jud diri kaadyo ang bukid sa kabalian. Kalinaw ba sa kadagatan, kalami man pamaslan. Peste di man ta ka mao mamasol. Nice. O diba, haskang kayasa. Pasensya na mo mga kahagawhaw kung karon pa ko naka-upload og balik kay arang ka busy ta kaadyo sa kalibutan karong tuiga. Pero salamat gihapon sa nagpadadyon og suporta. Goodbye ayayay.